guys. Sinanay basing na pud ni sa akong channel. Magkape sa mi guys kay moadto mi gagna karon. Mga pita. Wa na deg mais? Wa nagmais katong binaki. Sura mo to kabuk belen. Ah. Bibilab. Be. Dis apa ka? Amo day. Dala na ka nga re. Daipan. Gawas. Dis amo? Ali, be. Ini. Sabi Ako nga dali. Uy. Uy. Nag-jogging ko na sila. Apil-apil nag-jogging. Silang tulo. Sila rang duha. Adyo nag-ilis. Ah. Adyo na lang pag-ilis.
CR sa ako.
Salamat guys sa inyong pagtanaw sa akong vlog karong adlaw, August 2, 2022. Ug manghinaot ko guys, i-enjoy kong i-subscribe ug comment mo diha sa ubos. Ug palihog kog like po guys. Ug hinaot ko nga sa susunod na akong mga vlog na amo kanunay nagsuporta na ako. Thank you guys and God bless us all.